kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Abot sa atong huna-huna o panumduman kining pagduda kung tinuod bagyod nga naa ang Dios. O kana bang gitumbok no sa atong tulumanon lamdag sa kahitasan, mayon tag kahitasan but gikan sa Dios. Lamdag gikan sa Dios o kahayag nga gikan sa Dios, pero ato sang hisgutan ning pagka anaa gayud sa Dios kay bisan ako no kung moaliot ning akong pagkatawhanon, siguro maparihas pud ko anang mga igsuon nato nga hangtod karon nagduda, o kung wala man magduda, dili gyud mo tuo nga naa siya, no? Naa ang Dios. Ang uban pod moingon kung naa man ganing kay kung hunaon pod nila nga imposible pod nga kining kalibutan nga maggama ra og iya den walay gagama. Muna nga malisod pod abton sa ilang hunahuna nga moingon rang po diretso nga awalay gagama sa kalibutan, mutungha ra nag-iya, lisod po tuhuan, no? Kay sa atong pangisip, dili manggod pod nato ba mahuna-huna ba nga ingon ana nga pwede ba guna bisan ba sa atong pangwinta lang ba nga panghuna-huna nga tawhanon, pwede ba guna nga makatuo ta ana sa atong paminsar nga magama lang ang usa ka butang nga walay hinungdan o walay kanabang source o nganong nagama na. Pananglit diri sa atas sulod sa kalibutan, kung maingon ta pananglit kanang mga sakyanan, kanang balay o nagali butang
mo santop dayon sa atong unhona nga naagyoy gagama ana. Natural, tao. O parehas pud anang sunog. O naagyod siya sinugdanan. O naagyod siya hinungdan nga nung Nicosia, no? Naitabo ng sunog. So, walay butang mo exister sa iya lamang kaugalingon. Naagyod. O kung atong ikumpara pod ang atong binuhatan o ang nabuhat sa tao o kining nagbuhat sa kalibutan, magaingon po ta nga mas gamhanan yun ang naghimo sa kalibutan kung ikumpara nato mga tao kung kita, di ba, naamang yun tayo pagka magbubuhat, no? Hinoon, kung mutuo ta og Biblia, gihulagway man po na das Biblia. Nga no, kitang mga tao na atay kinaiyabas pagka magbubuhat o kanabang creator, unsa man. Kay para sa anang maka-constructa og balay ug unsa pa na mga butang nga mahimo nato, no? Ngano na kay sa Biblia gihulagway diya sa Henesis nga ang tao gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. Kanay noong dagway nga gipasabot diha ang pagkahalangdon. Dili pod ingon gyud nga kana bang ug unsa gyud ang Dios sa iyang kinaiya mauputa. Dili ang kahalangdon nga ang Dios halangdon kita mahimong halangdon pod kay sa tanang binuhat sa kalibutan kita mamoy pinakalabaw ikumpara sa ubang binuhat. Mo na ang bot itumbok anang gibuhat ta sama sa dagway sa Dios. Kung ang Dios magbubuhat kita tungod kay nakaambit man ta sa iyang pagka magbubuhat mo na kitang tao, di ba? Sa tanang mga binuhat diri sa kalibutan kita lang ang mas labaw gyud og mabuhat, di ba? Kung ikumpara sa mga hayop. Na kung itandi nato pod ang atong pagka magbubuhat, no, pagka creator, no, pagka manglalalang, dili nato matandi sa Dios kay ang Dios mao magyoy nagbuhat sa tanan. Gani kitang mga tao kung makagama tag sakyanan, mahimo lang nato na out sa mga butang nga ato ra pong gigamit nga gama ra pud sa Dios pananglit kanang puthaw. Naggama tag puthaw unya di man ta kagama og puthaw kung wala ang mga raw materials nga atong gigamaan ng puthaw. So kita tanan o kitang mga tao makagama lag butang gikan ra pod sa mga butang nga gibuhat sa nagbuhat sa kalibutan. O di ba? So balik kitang tao makagama ta igo ra ta ga asimbol. O ngano kay ang mga materialis nga atong gigamit dili man kita moy gagama. O ang Dios man. O kung tawgon nato na siya diretso og Dios, di ba? O. So mao na nga kung itandi nato ang tao ug ang Dios, mas labaw gyud ang Dios nga gagama sa kalibutan kay dili man ta kagama og wala po siya. Gagamaan ni mga butangan niya sa kalibutan sama anang bato. Unsa pa na mga elemento diha, no? Nga atong gigamit sa paggama panitan kanang balay o kanang kahoy. Oh. Magagama tuod ta out anang kahoy, gumikan anang kahoy. Apan kanang kahoy di man na magama nato gyud. Di ba? Buhat man na sa nagamaan ning kalibutan, no? So mao na nga makaingon ta nga ang kining gagama sa kalibutan mas taas, mas gamhanan kung ikumpara nato nga mga tao. Nganong ako ning gisgutan kay ato sang unahon ng kanabang grupos mga tao nga muingon sila nga tuo mi nga naay gagama sa kalibutan kay dili man pud maapas sa hunahuna namo nga mo existir ning kalibutan nya way gagama, no? So naay gagama sa kalibutan pero dili lang mi motuo kanang giingon ninyo sa mga Kristiyano nga mao na ang Dios ninyo kanang Dios sa Biblia. But pasabot nga kung Dios manggani kuno itawag anang gabuhat sa kalibutan, o sige tugtan ta mo ingon sila Dios pero dili mi motuo nga nagpadayag na siya sa iyang mga pulong nga kanang naas Biblia. Na may mga taong ingon ana
nga tuo sila Dios nga gagama sa kalibutan, pero dili sila motuo nga kanang mga pagtulon-an sa Dios mao nang naa sa Biblia, kay matud pa nila suwat ra mo kuno nagtao. Di ba? Prasaan ng Mateo o Marcos, suwat ra man nagtao. Pablo, o ina na suwat ra nagtao. Unya mao lagi min sila nga tuo mi og Dios na grupo sa mga tao na, pero dili kuno sila motuo nga ang Dios nagpadayag sa iyang mensahe o nag-reveal wa. Dili sila motuoan ang gitawag na tog revelation from God, no? Mao na. So atong hunahunahon nga gumikan rang sa ilabang panghuna-huna makaingon sila na, pero ug atong hunahunahon pud yon sa man po nila pagsiguro, no? Nga ila ra man po nang hunahuna. Kini unahon sa nato ning mga posibilidad ba sa maabot sa panghuna-huna sa tao. Ako inani, no, sa akong pagka maghuna-huna pod, manghuna-hunaon mo na ako nga dili po ko ka sigurado anang panghuna-huna sa uban nga ang Dios nga gawgama sa kalibutan wala mo padayag sa iyang kabubuton o sa iyang mga mensahe o unsa ang iyang gusto, no? Kay anak ko, namagayuban mo yung diha ka, maunang na sa Biblia. Pero itong nahunaon po, ang Diyos nga gagama sa kalibutan, dili siya maantigo mo padayag sa iyang mensahe. Ana ba, no? Ang Diyos nga gamhanan kay sa nga tanan, dili maantigo mo padayag o mo reveal sa iyang mensahe para nato nga iyang gigama. Malisod po ng tuhuan, di ba? Di ba? Oo. Pero no, mga igsoon, bisag mais-maison na nato pag huna-huna. Ang kining dako kaayog yung mahuna-huna nato nga makaingon ko nga imposible gud pod nga ang Dios wala mo padayag sa iyang mga mensahe. Ano man? Kay kung moingon pud ta nga dili siya kabalo, wala siya gahom nga mopahibalo sa iyang mensahe, nasamot na gyung di katuhuan ngano man. Laliman ka aning kalibutan nga iyang gigama para nako milagro naman kay di man ni magama nato. Kana lang adlaw nga matud pa sa siyensya, kana bangsan. Sa siyensya matud pa sunog kuno na kay wala kunoy kahayag nga dili gumikan sa sunog. Matag naa kunoy kahayag but pasabot na sunog, no? Kay ako naman ang gisgutan po sa una pag yun natong mga tulumanon, katupang sa katong tag sa kaoras natong tulumanon. Pero atong i-review kay mo man ni atong gisgutan ko dron. Mao kanang adlaw usan sunog kuno na. Kay wala matud pa sa siyensya lagi kuno walay kahayag nga walay sunog. Kay wala kay para example kanang lamparilla. Muhayag ng lamparilla tungod kay nahisunog, di ba? Kanang iyang pabilo, niya, musigala na siya sige kung katong gas, di pa mahurot. O inig kahurot sa gas, mapalong rapod. But pasabot, ang elemento nga mo'y makapa hinungdan sa sunog, kung mahurot na po to, amuha na po ang iyang kahayag. Kanang sa fluorescent for example na to, naaman na kanang mga bulb, naaman na siya kanang kung kuma sayo filamin ba na siya, kanang combustible material ba nga bahin na siya nga masunog nga inig ka-ut-ut pod, inig ka-upos pod ana, mawala na pod ang kahayag. Mo nang mingunta, napunder man ang fluorescent. Inig kahurot na atong combustible material katong masunog nga bahin, mawala na pod ang iyang kahayag. So ang punto na to diha, kung mauna, kanang adlaw, sunog man ka na, unsa man ka dako nga bahin sa combustible material anang adlaw, nganong wa man siya mapalong, dugay naman kayo, wa man gali makibrahi ang iyang kahayag. Mo na ang atong hunahunaon pag-ayaw nga, kung sunog na, kay matod palagi sa siyensya, wa may kahayag kung walay sunog. So, mayong kay kag naay sunog, naay kahayag. Pero unsa man ka dako nga bahin sa masunog nga bahin anang adlaw kanang combustible material diha sa adlaw, nganong wa man gyud siya maut-ut, wa man gyud makuwangi gani ang iyang kahayag, no?
In fact, kung sa kadugay na, kung ingon ana no, na combustible material, di na nagamay na unta, no? Nikibra unta ang kahayag, pero nga nang wa may kibra-kibra. No? Amo na, milagro. Diyos lagi makasulti na to nga no na. Miracle. Oh, sa inana, katong hunahunahon, unsa ka kagamhanan sa Diyos unya, muingon lang ta nga ang Diyos dili kahibalo mo padayag sa iyang mensahe nato nga iyang mga binuhat natong tao, malisod ng duhuan. Unya, mayon ka nga, mutuo na may beritas nga, mahimo na sa Diyos kagamhanan man siya. No? Nya, muingon ka nga, kanang naas Biblia. O, di ba? Naamon din moingon ana mutuo na may beritas kay kaya na sa Dios himuon nga mupadayag o kanang gitawag na tog revelation. Pero nakasiguro ka nga kanang naas Biblia. Well, sa mais po natong pangisip. Kung moingon ta nga ang Dios gamhanan sa ngatanan, sa ato pa ang iyang mga binuhat o kung doon naman siya revelation, kuan po dako po siya. Kanabang ingnon talang kanabang dayag kayo ba? Lapad. Moingon ko nga sa tanang mga libro nga naghiskot og pagtuo, kini ra man yung Biblia ang pinakadayag kay siya nga makaingon ta ba nga kung itandi nato sa ubang mga libro, makaingon ta nga dili sila power kay ba? Dili kaayo kana bang dayag. Ngano man kay wala sila mo kana galing moingon ta musikat og maayo. Ug moingon kag Biblia hingsikat og maayo. So, makaingon ta nga, nibagay ba unsa ang Diyos? Kay ang Diyos, sikat man, di ba? O, dagko kay iyang mga binuhat, samaan ng adlaw, kanang stars. Di ba? Makita na to ba? Mubagay ba? Sa tanang mga libro sa pagtuo, kiniramang yung Biblia ang sikat. So, bisag inanao na to, pag mais-mais, makaingon ko nga, aka na yung Biblia, kay kung ang Diyos mao gyud na iyang mga binuhatan kana iyang creation nga dayag sikat pasan ng bituon, di ba sikat man kay na ng adlaw moon sikat nga sikat kay iyang gipanggama ba ang tao, di ba sikat unya sa tanan pong mga libro sa pagtuo kini ra man pong Biblia ang pinakasikat. Una mayon ko nga ug kana nga punto lang sa panghuna-huna mayon ko nga kana yung Biblia pero kulang pa na no napailahin na sa tanang pong mga libro sa pagtuo, Biblia mo'y pinaka kuan kayo kanang katingalahan nga naman pagkadaghang tagna dihang nangatuman ang uban wa pagani pala abuton pa. Una nga wala na nato sa atong panghuna-huna na panghuna-huna kanang ingon nila gani nga ang Dios dili kahibalo mo podayag o mo reveal sa iyang mensahe sa tao. Dili ko katuwa na. Kay kagamhanan niya, gama ganyan ng adlaw nga bisag unsaon na tug balanse sa siyensya dili katugkad ana. Kay sa siyensya matag kahayag kuno na may sunog nya ngano may palong-palong ng adlaw. Oh. Unsa man ka dako sa combustible material anang adlaw ngano wa manggali makibrahe, hing init pa manggali og bayo, di ba? Oh. Oh, so mao na muingon ka nga ang Dios dili kahibalo mo padayag siyang mensahe. Ang uban pod maingon nga dili may mutuan ng Biblia veritas kay gawas kong makita gyud namo nga mutingog diya mo madungog ng tingog sa Dios diyan musulti siya namo nga muingon siya nga o mao ni kining nas Biblia akong pulong. Kuyawan na puta ana. Kuyawan na puta ana. Pero dili ta kabuot sa Dios kung unsay iyang gusto, unsay iyang kabubuton, unsaon niya pagpadayag, no? Hindi kita kabuot. Kay dili man kita magbuot, siya ra may magbuot, no? Kani galing paggama niya sa tao, paggama niya sa kalibutan, di man kita nagbuot, siya ra man. Para nako, dili nako mo utingkay pagmahayo ana, no? So, bisag sa pamalansi nga tawhanon, makaingon jud ko kining Biblia mo'y pinakasikat. So, kay ang Dios sikat, so ang Biblia mo'y pinakasikat. So, naagi diha adiri ang mensahe. Pero lisod lang pug kay ni tun aning Biblia. Ay natural man na. Natural nga lisod kay tun aning Biblia. Kay ang Dios dili man nato matugkad sa iyang kinatibukan. Mo bitaw nga ang pagtuong Katoliko moingon nga kanang Dios no nga giterminuhan na to og Trinity tungod kay dili man gud pud usara ang persona sa usa ka Dios kay
sa Henesis 1:26, pag ingon sa Dios sa paggama niya sa tao, ingon man siya nga, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So it denotes plurality of persons. Muna nga ang Katoliko moingon nga dili usa lang ang persona sa usa ka Dios. Tinuod nga usa lang ang Dios pero dili usa lang ang persona, kay nigamit man siya words nga buhaton nato ang tao sama sa atong sa tupanay kauban nga persona. Unya matod pa sa atong pagtuong Katoliko nga kana ang uban sa Dios Amahan diya mao ang pulong nga Dios pod nga nagpakatao, kanang naa sa Juan kapitulo 1 versikulo 1 og 2 ngadto sa 14. Nga sa sinugdan na ana ang Dios Amahan, dayon naapod ang pulong nga Dios pod, sa ato pa duha na ka persona. Dayon sa versikulo 14 nagpakatao, so wa nay lain ang pulong ni nga Dios nga si Kristo nga nagpakatao. Unya nya duha ra man na kanang gihulagway diha, gipadayag diha sa Juan 1:1 og 2. Unya kay dili man kana ra pong sitas Biblia, apa may laing sitas. Kung mudagan ta sa Mateo 28:19, tulo man gyud na kangalang gisgutan. Kana galing sa bunyag, di ba? Litukon man ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao nang tulo gyud. Mo na ingon ng Katoliko nga kanang usa ka Dios gitawag na og Santissima Trinidad o Trinity. Mo na kanang relasyon sa tulo ka persona nga usa ra ka Dios mo na gitawag og Trinity. Wala na sa Lord's Biblia, pero ang gihinganlan na sa Biblia kanang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kay doon na may uban dili mo tuo anang Trinity, kay dili lagi kuno mabasa ng pulong Trinity sa Lord's Biblia. Sa ato pa, kung dili ta mo tuo anang Trinity kay dili mabasa ang pulong, sa ato pa wala day Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili na to ibase sa ngalan. Kay ang ngalan kuan ra man na siya, kanang gigamit ra man nato sa pagtawag sa butang nga siguradong naa gyud. Kung nituo ka anang giingon sa Biblia, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, naa man sa Biblia. Kung dili ka gusto nga tawgon nag Trinity, ikaw na yung magbuton sa imong tawag ana. Basta kay ang Katoliko gitawag nag Trinity. Trinity di man po na bawal, kay dili man bawal ng magama-gama tag termino. Nagaling maghubad-hubad ta. Wala man ta suguas Ginoo nga hubad-hubaron sa Bisaya o in English ng Hebrew nga original o Grego. Pero nganong gihubad man nato? Kay wala ta bawalis Ginoo ana. So mao po na prasa anang kining radyo mo inbinto tag radyo. Wa man ta suguas Biblia nga mag-inbinto tag radyo. Wa po ta sugua dias Biblia sa Dios nga mag-inbinto ta og TV. Pero ato nang gibuhat kay di man dautan. So mausab kana pong pagtawag og Trinity sa tulo ka persona nga usa ra ka Dios, adili po na bawal. Labi na kay ang tinuod nga simbahan kung mutuo taan ang Biblia, gitagaan man og gahom sa pagdili og pagtugot, no, kanang sa Mateo 18:18. So mao na. So mao na no mga tinahod nga tigpaminaw, no, niining tulumanon nato lamdag sa kahitasan nga malisod nato gyud huna-hunaon kung moingon ta nga ang Dios dili kahibalo mo podayag si ang mensahe. Nya kana pong giingon nila nga ngano man nga ang Dios para maklaro gyud nga makatuo gyud ta kanang mutingo gyud siya ba nga mao giklaro kanang nas Biblia mao na, no, dili na niya ipa agi-agi pa kunog tao. Di lagi ta kabuot sa Dios kung unsaon niya pagpadayag si ang mensahe. So gitudloan na sa atong pagtuong Katoliko nga ang Dios nagpadayag sa iyang mensahe pinagis tao niya makabuot ana og muna iyang gusto. Ang tao mo iyang gipasulat, gigiyahan, kay gamahanan man siya, mahimo na niya. So kung ikaw dili ka mo tuwa, ikaw lang. ikaw lang kay ako bisag kung saan ako balanse. Wa man gyoy laing basahon sa pagtuo nga moingon ko nga sikat kayo og napuno og mga milagro kinira man yung Biblia. Gani daghang gagamit ani. O bitaw na daghan ning relihiyon agis ka powerful aning Biblia. Uban himuon na gali ning pangwarta. Himuon na ning negosyo, gamiton is negosyo. Ano man, kay pinakagamhanan kay ning makaingon ko nga powerful kay ning Biblia. No, kay pagkadaghan ng ubay-ubay ng relihiyon doon nga dato gumikan aning Biblia. Di ba? Di lang ko magisgot og ngalan kay basig ma-personal. Di ba?
Unya, mao laging bantay ta. Kay ang Diyos, kuan man na siya gamhanan. Sa tupak, ang iya pong basahon, ang iya pong gipadayag, gamhanan. Mo bitang daghang kayong gamit, ani? Kay agis kagamhanan, kay mahimo pong gamit sa pangwarta. Ako mahadlok po ko na nga akong inegosyo ning pulong sa Ginoo. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, no, nga naning Biblia, no? O kung mag-internet mo, search mo anang mga nasa YouTube gani nga nagpamatuod nga naagyod ang Dios. Nagaliron nakita na ko ron ilang i-prove nga ang ang Dios pinagi sa science. So una, ang science mo may gamiton sa pagtudlo nga walay Dios. Karon na anay mga video nga ma-prove pinaagi sa science nga naay Dios. Grabe na. Okay, pag-research ra gud mo. Okay, ako na ako'y nakita na. Kuya gyud. So mao na no, inana ko magmais-mais nga makaingon ko nga ang Dios kabalo gid mo mensahe mo padayag nya dili ta kabuot unsaon niya pagpadayag. Mutuog gyud ko anang giingon sa tong mga pari nga gipasulat niyag tao. O mo nang naada sa Biblia karon. Tinuod nga sinulat ra nig tao pero gigiyahan sa Espiritu Santo, gilamdagan. Mo nang magkasulat sila ana. Then, diri na po dayon ta magproblema sa unsaon pagsabot. Diri na po dayon ta magproblema unsaon pagsabot kay nagkalanrakas ra ba daning pagsabot, no? Nagkadaghan tantong tinuhuan agi aning pagkalanrakas na to pag interpret aning Biblia. Pero kung nakahinumdum mo, simple ra kayo parang magiyahan ta. Kana ra gyud ang Yahweh ani authority. Kana ra gyud authority og asa og kinsay gi-authorize sa Ginoo adidto ta mosalig sa ilang interpretation. Na wa naman tayo igong panahon, ipadayon lang ang inyong pagsunod aning tulumanon. Kay hinay-hinay nga mapadayag nato na dire og asa ang interpretasyon nga authoritative, dili kanang private. Kay bawal man ang private interpretation. Kanang private interpretation mo na nakapabahin-bahin nato ba? Okay, so sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan. Kini ang inyong sulugoon sa tulumanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side. Tax Ilumba o Dani Lod, hangtod ug mapuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.